A day in my life kuya as taga-bukid, nalipay kaayo ko kay nakauli ko sa amuang lugar. Natunong pagid kuya nga gaulan. Grabe ka mo gaway ug bugnaw. Ang pag-uli nako dinhi sa bukid. Mauto kuya nga samtang gaulan, naadyo ko higayon nga maka-video para inignaog nako sa syudad na ako'y mga memories dinhi sa bukid. Enjoy kayo kuya o grabe ka bugnaw ang palibot. Kanang kuan kuya ba kanang kabalo lang ka makontento sa imong kinabuhi kuya. Wala jud kay problema nga moabot jud as in. Makakao lang mo katulo sa isa ka adlaw, enjoy na kaayo na. Plus na pa mga snack nga mga salagon, nilungag nga saging o nilungag nga kamuting kahoy. Mao to kuya nga nakahuna-huna jud ko og kanang kutaw og coffee para mas ma-enjoy pagin nako ang kabugnawon sa ato ang palibot nga samtang naata diri sa bukid. Maura gyud na ang kalipay kuya pag naa sa bukid. Inom-inuman nimo kape, samtang gi-feel nimo ang kabugnaw sa ato ang environment. Kuya, ang ako ang kalipay kuya isang kugid sa langit. Kay talagsara kaayo ko makaadto og bukid. Unya kanang permi pagitabi sa ato ang kinabuhi kuya. Mura gusto na ko ibalik ang sa unang panahon kuya ba nga kanang wala kay problema, kontento lang ka, mga kinabuhi ni mga simple na kaayo nga bisan walay lami imong sudan, mingaw ang palibot apan kauban ni may imong pamilya, enjoy gyapon kaayo ka. Matingala kaayo ko kuya ba kay nganong lami kaayo ning niluto sa kahoy nga kami samtang magluto mi sa kurente or sa rice cooker, dili na mo ma-feel nga lami. Usa pagid ang nakasatisfied sa kuya sa mong sudan kay inununan nga isda plus na apadyoy nilungag nga mais. Diri na lang kukutob og daghang salamat sa iyong paglantaw ug pagpaminaw.